diha, Chikoy. Sagdi lang ko. Diskarte po na ako ni Ano ka Chikoy. nasisira, ulo? Nawara ang bayot ni Kiat na pud. Pa, okay ra ka. Okay ra, Chikoy. Ayaw ibulgar, Chikoy. Pa, lalaki ta. Sumatirada ng kuwan ni Bay. Ay, tama din no. Pagtuon akong chika na walok kaayo. Dugay-dugay ako ato, wa kita ba? In love na ba kay ko ato kuha ko bulak bay para regalo nako. Ginagawa mo! Asa na po ni si Chikoy mo adto? Nana po ni plano ba? Mo adto gyud ni siya ang diskartean. Balo ko asa ni mo adto. Sundan ta ni. Wa may bulak diri na mapira bay. Wala kang dika. Uy, karon ka. Naan chika. Agtuon tani panguyapan tani. Tuon ako be. Karon ka. Ginagawa mo! Ah! Mao day na. Ang giistorya nimo sa kuha. Napanikamutan nimo nga imong makuha. Sige, buhat ta. Ang akong gitulo sa imo ha. Ngawa oy wa may motor bay masakay unta ko. Chikoy man na bay. Uy Chikoy nagunsa man ka diri? Ay chika, grabe ka cute karon aglapa. Sama sa imuha. Sana. Ayaw na kog ilara kay wala pa ka cute man ni sa una pa. Agoy! Naagsulto jud. Laban lang. Intro pa na, ingana man jud na. Ako nasupod jud ko. Gilang padayon lang ko. Maako lagi ni. Balo manggod ko pa. Na-cute ka sa una. Kabalo man di ay ka unsay tuyo nimo sa ako ah. Tani, mauna ni. Panguyaban ta ni. Ka, nako istorya ni. Unsa man na dali ana para magkaalaman na. Kini, gipadali sa chika. Mugawas tang resulta ni. Ay ay. Lain na nawag. Uy, maningkamot ko ako diri. Chikoy, maningkamot dira. Ako, maningkamot ko diri. Ikaw na bahala ana. Tay, kabalo ka. Na, dilaga na ka. Ako, ilitaw na. Ha? Ikaw, ulitaw na? Bata pa nimo? Muingon kag ulitaw na ka? Kaya ang pananaw nimo sa kuha kay bata pa. Pero akong kasing-kasing, ulitaw na. Ha? Manguyab ka sa ako ah? Ayaw na padayon na. Kabalo ko, liwat ka sa imong papa. Oh, liwat ko sa akong papa. Ngano kay akong papa chick boy. Tama ka, Chikoy. Imong papa chick boy. Gusto ka makakita sa imong papa? Balotay ka! Asas papa! Ako pa, tara! Para makabalo jud ka, unsa ka chick boy imong papa, tara! Chick boy man akong papa, mao po na akong resulta. Tara! Chikoy, kita ka na, tawagon na to na. Kinsa na? Chicks ng papa? Labaw pa na sa chicks imong papa. Tawagon na to. Oh, lagi. Oh. Sige na. Kwanto lagi ko dira. Oh. Ako lagi ayo ka balaka. Tawag ka! Uy, ay siya kaya nanawag sa kuha. Ah. Uy! Mauna imong papa, chicks sa gabi, boy sa adlaw. Mauna gitawag chicks boy. Tudlak sa kuha saon pagpanguyab. Bayot pantay ka. Ay, kaniyara ka diya, Chikoy. Sagdi lang ko. Diskarte po na ako ni Ano ka Chikoy. nasisira, ulo? Nawara ang bayot ni Kiat na pud. Pa, okay ra ka. Okay ra, Chikoy. Ayaw ibulgar, Chikoy. Pa, lalaki ta. Wa na nigawas ng resulta. Chikoy. Babae ta. Pa, babae pa.